Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, base sa ulahing survey nga gipahigayon sa tibuok kalibutan sa 79 ka mga nasod, ang Pilipinas ang anaa sa pinakaubos sa ranking sa aspeto sa reading comprehension. Usa ka butang nga makahatag gayud nato og kabalaka, labi pa nga importante kaayo kini dili lamang sa mga estudyante apan sa tanang individual nga makabalo mo basa ug musabot. Og subay ni ana mga kapuso, sa Bayugan City adunay usa ka maestro nga kaduha na grade 1 kaniadto tungod dili siya kabalo mo basa. Apan karon, advokasya na niya ang pagtudlo sa mga bata sa pagbasa. Atong sayro ng istorya ni Sir Jimwell Diva. Sir Jimwell, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag, sir. May buntag sa tanan. Salamat sa pagpadayon dire sa inyo, ha. Sir, please share ang imong journey sa elementary. Kung nganong ikaduha ka na grade 1. Sa akong elementary yun, so aside from the reason nga lack of resources good, sa una, no, isa sa dako nga reason nga, no, kaduha ko na grade 1. Kay lisod jud kay sa ako ang part sa una ang magbasa. So, kana siya, nag-grade 1 ko sa Spitia, diri sa mong lugar, sa province namo. Then, after adto, may undang jud ko, kay lisod jud kay siya. Then, pagka second year, dito na ako na-transfer sa Davao del Norte. Dito naghinay-hinay po nga naka-conjugate ko, naka-adapt po ko sa pagbasa. But prior to that, naay someone, classmate na ako nga, every afternoon yun adto nga time, ginatudluan ko magbasa. So, nahimong body na ako to siya. Aside from mga teachers nga nagtudlo sa kuha, nagi a body na nagtudlo sa kuha. Karon sir nga nahimo na kang maestro. Unsa ba ang pagtulunan ang imong ginahatag sa imong mga estudyante? I really taught my student nga ang learning dili lang yun perminting naa sa classroom. Nga ang learning dili lang perminting naa sa libro, sa four corners lang. Ang learning pwede siya ma-adapt anytime, anywhere. Nagi na sa inyo ang kuan. Like aside from that, ginatudloan ako akong mga regular students nga to teach other people ba. Kung nakay time try to advocate nga. Kung nakay time nga mahatag nga matabangan sila, maski man lang sa pagbasa, alphabets, at least kana nga time dako na kay na mo tatak sa mga bata. Karon sir, gawa sa pagtudlo sulod sa eskwelahan, nahimo sab kuno nimo nga advokasya ang pagtudlo ug pagbasa ngadto sa mga bata. Pag na ako sa school, gitawag na ako ni siya tutorial bodies reading advocacy, like na ako tutor body. Like every week nagay ka ng meet up nila ana. So more on sa school, akong ginabuhat is to develop the cognitive domain nang about reading readiness nila. Pag sa gawas, ang ginatawag na ako na siyang read shirts, para niya akong gisuot karon. Read shirts na ang tawag, like reading, at the same time, maghatag may t-shirts. So, ang story sa title is, read mo ng service kay bali nga mo ihatag. At the same time, maghatag may mga white t-shirts kay. We believe man good na yung mga estudyante yun nga, wala, di maka-afford ng uniform. So, at least man lang, na sila yung white t-shirt nga suoton sa mag-eskwela sila. So sa gawa, sir, ang mahitabuan na it's a one-day activity. Twice a year ko nagakandak ana. Last kandak na ako was March this year. Kay supposedly October ko magkandak niya. Di man gyud possible karon kay tungod sa pandemic. So nangayo kog tabang ana sa mga mga estudyante nako. Nakoy regular students. Tapos ginadala na ako na sila sa community. Kini nga mga estudyante nako, mga regular students, pagdala na ako sa komunidad, na namin naka-identify dito nga mga bata daan. It's a whole day activity, morning, more on reading din na siya. Pabasa gid me, maghatag may mga prizes sa mga maka-perfect og score, nga na. Ang kagana lang ani sir kay sa una we started kami lang yun. Ako, mga bata og dito ako mga kaila, ana lang. Until such time na develop siya na nakakuha mi og mga partners. Una na mo nga partners ang Philippine National Police sa amo ang Bayugan City. So sila kibali ang nag-provide of lunch. Sige kay nakig-collaborate sila nga feeding program sila, kami ang reading. Then after adto, may sunod na pod, may follow na pod ang kanang City Health Office. Ang ilahan na pong gibuhat is sila na pod ang mag-provide og kanang medical mission. So nahimo siya nga dili lang gyud siya about reading na solely reading. So, morning, while nag-reading tanan, naapoy pila dito para sa medical mission. During the pandemic, kay gusto man lagi na ako ipadayon gid ang reading. So, nagsuroy-suroy ko sa bawat balay
ako ug ako mga kauban, nagsuri-suri ko sa mga balay-balay ug ako tong gipang-distribute jud ang mga libro isa-isa kay para na mabasa. Then para sa monitoring nako adto, nag-update ko sa Messenger, asa na sila nga page nga na. Then gina-post nako na siya sa sa amo ang Read Shirts nga Facebook page. Lastly sir, imuhang mensahe ngadto sa mga ginikanan ug sa atong mga kapusong Mindanawan kalabot sa importansya sa pagbasa, labi na karong module o online ang klase. It's actually a tough one. We actually need your help mga parents. So ako lang gihangyo po ang mga parents na kung nating mga free time tudloan nato ang atong mga bata sa pagbasa. In a way banding na po nato ni sila para sa ilaha. Kay importante gyud kayo ang pagbasa. I am a living testimony nga tungod sa pagbasa naabot ko kung asa ko karon. I was promoted because of reading. So akong encourage sa mga kapuso natong mga ginikanan na please give importance of reading. Kay nadya ta na nag-start. Daghang kayong salamat Sir Jimwell sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, amping permi sir og padayon sa imong maayong buhat. Salamat po kayo sir sa inyong opportunity nga gihatag sa ako and I'm very much thankful for giving me this kind of thing. And daghang salamat po kayo og amping pagkamutanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.